Good morning mga kamam. So today is Friday. It's my rest day. So before tamo nag is mag-pray sa tandan. Puso na to atong higdaanan aron pagtulog na to niya is plaster na. So before tamo na og mga kamams is same as usual. Mao na gini ako nakasanayan before ko muna og so, magtanaw-tanaw sa ko din ni kung maayo ba ang panahon or dili. Usay gani kay mag-stretch ko din ana sa ako ang lawas. Dupa-dupa lang god. So, mga pita, mga kamams, report na magalaw-galaw kung sa ato ang mga buhaton diya sa balay. So, energy na to ang ikapikal mga kamams. Then, parisa na to sa binangkal aron busog ang labas. Hello mga kamams. So, as you can see, naka-attire ko karon. Kasi naka-kalo ko, naka-bag. So, going mi karon dito sa baybay, sa buko sa baybay kay manginhas mi mga mi og kanaan kaning sa tawag din tuyom. So, ato mi karon mga kamams. Let's go. Dad. So, ang kauban mga kamams is akong hobby. So, really na akong bag. So, akong dalaga is unya na trabaho sa akong hobby mga kamams kaya ito ako siya sa hospital. So, wala tayo lipstick karon mga kamams and then nabutang lang po og gamay nga sunscreen sa akong naong aron dili sad siya nga sunog no kay medyo kuan dito niya init. So, ang sanina akong ang outfit mga kamams is na parehong color sa amo ang kuan pinta. See? Huwag kalagian. No? So, kita kits. Nga, makawag sa inyo. So, namin dari. So, nara sila. Unang manginhasay. So, ako kumakaon. Sila manginhas. Ako yung kaon, sila yung kinahas. So, diri daw ko no may di ay manguha mga kamamsog. So, waki. By the way mga kamams, dili di tutuyom among gakuhaon. So, waki di ay kuno. So, wala man ko na-inform kay dili ko kailawon sa among kuhaon. So, karon pa na ako nahibalaan. So, di ang part mga kamams is ready na mi sa ako ang hobby. Ready na. Bantay way ko ha. Dapat daghan. Thanks! So, naka-uniform with me. Sige na na. Ito. Okay. Ganyan. Yummy. Saging. Muna siya. Oh, see? Dapat yun. Grabe. Saan mo ito lang gana? Pag ito ko, ano na nga mga aktor. Para siksik kasi mga ano. Muna sila ang nanguha. Oh, ya, may chachari. Swaki. Yelo kayo, tampo kayo. Kita mo gini. Experience na yun ko. So, sa ngalan nito, swaki. Oh, kana ang swaki. Dito dapit to. Dito sa dito. So, nagpupong sa dito. Guard face. Asa di ano? So, ano siya? Dami. Dami siya. Pero na. Dito. So, inanaw siya pagkuha mga kamams, kuti kaayo, and then ibutang na nimo sa limpyo pod nga plato. Kami siya, no? Lipat pa po
iwan na hindi ako limpyo. Kasi ko yung baso dang hindi. Mali ay. Ito yung. Bili ko ro. Oh, may niya ko ano. Ingon na siya kakutikwaon mga kamams. O then first ana is buakon pa na nimo, then hugasan, and then ay din siya ibutang sa limpyo nga plato. Ang isa, lagi ang butikan. Hoy! Sikat ka niya. Hello! Hi! Okay pa naman ko. Ato dito. Eh. Mag-ilis naman din ko. Siya, mga bata nga lagan, no? Maganda rin stop sa dagat. CJ! Hello, CJ. Sige, news mo. Sige, tinaw mo. CJ! Hello, hello, hello. Hello. And that's all for today's video mga kamams. Thank you for watching. God bless.